Diyati ka nang, way mga kondani ka na, way mga palahubog, mga... Ana, adi ay. Mawa ba? Kay mingaw man nila ni. Karon gawa, pero sos, makakita kag magiinom na, antol og magbuntag na. Mao ba? Sa masugdan ganina. Nakauli na demigikan sa isla. So dito. So karon guys, pag sinubday kog tilapia. Kapag kog lubi kay sinuban. Kinalal pito sa nadaan kay arandi siya malansa. So guys, di dyan makumpleto di mapatangakutan ang gibutangan og pitsay. So pila na may oras gana nagbuka-bukaw na guys, agahang tilapia. Butang na nahag sunog. Diya da nagdahon. Hanang gibutang karong lami. Hi guys, mazong hapon. Last day na mo dari karon sa kuan sa Pamilakan. Nako interviewin guys si Nanay. Unja kuan. Ang kinapanginaboy sa dinhi ba sa isla? Ganyan ang tourist guide. Ito ang tourist spot ana. Unja. Guide ng mga tawuan eh. Oray pangita sa tanang tao anite. Oh, manakat. Unja dili hadlok. Dili, hindo na yang. Diyati ka nang, way mga kondani ka na, way mga palahubog, mga... Ana, adi ay. Mawa ba? Kay mingaw man nila ni. Karon gawa, pero sos, makakita kag magiinom na, antol og magbuntag na. Mao ba? Sa ganina. Ang Tuloy-tuloy gina. Pero walang away. Walay away. Pang peaceful Kaya lagi. din way kayo magasinaks, magigibinong gabay. Wala, Wala. jamong. Nay magahamunan na sumbagay, ana, pero di rupod sila magdayon. Okay. Inaanara. Istorya ra ba sila? Diya, unsa pa itagi pang. Usap sa insa imong pangutana ni ate. Unsa untay nga ni mo te? Lepi, Liti Kawiran. Tawiran. Siya si Liti Tawiran guys. Dani jo kaning dako te sukad sa una pamilya Hindi ko, ni pero mo. dito ko magtigma idara na sa Manila. Mo day murag medyo may Tagalog ka. Kuan ka ng mga unom pa ko katuig gani sukad ikan ko uli ko sini. Pero taga dinhi jo ka sa Pamilakan. Kadinhid ko. Ang nanay tatay nimo dinhi jo taga dinhi jo. Kami din kami lang mag-asawa pero na kami mga tiguwang na. Ka alaga mi dinig mga baboy mo na imong pang ug makabalikan mig baboy makatwar kami. Ugwa mo. Ano raw? Nay among mga anak sa Manila, minyo na usawa, maminyo na kanang gingon ko 43 na. Lagi. Muna mo pudana mo tuwing katapusan, igor pambayad ilaw, pambayad pangpalit ng maintenance. Ano ra? Okay. Ana guys. Kita sa nanay. Kakita ni mo dito na sa Manila yung mga anak sa YouTube. Uy, interview si nanay. Ito na si YouTube. Ay, taka. Sikat lagi ka kayo kita sa YouTube. Dala mo raton. Sa pa mga istorya nay. Bayan din ito dong lugar. Lagi pa itag manok dayo. Lagi sa manok. Wala gitindag manok ang Oh, kita gani, sudan. gani. Oh, siyempre, naumay po sa diyang manok. Yan mo ni. Tiko, atay. Manigili guys. Sinanay kay Tugnaw, kaso diri silang lugar, Tugnaw pas Bagyo. Kaya say hangin, ansa kani hangin na ron, ano nga ron? So amihan, ingani na dud ni. So amihan deron guys, nagdagat may balod. So Marta na salamat ka dyan ha. So guys.
guys, okay na mo. Barbecue, brato ra ka lang barbecue guys, kasi yung brato ra ko sa mukha. Oh, gwapa mo jud. Kakao guys, so. Dalaga. Dalaga na. Cross ya. Tara guys, so dalaga day ko noon eh. Hello. Tignan mo. Hello. Kaya pa isa isang ison dia. Yara dia. Makakita juga ni dai kay ning subscribe maka sa YouTube. Yes. I-share ko niya. Bayi padaya. Buta na di ba? Ay, namoy pa ba nga no? Ay, dali. Ingon, dali. Tada, ingon dali. Tagpila ko. Sige na. 1.5 per person per night with 3 meals. Oh, muna 3 meals dayo. Pero dili aircon ma'am. Ano Okay lang, lang. regular. Oh, may bugnaw man sa kay hangin man. May problema ko aircon. Na sila room guys. So, duha ka. Kaning duha ka pad no? Ah, na sila ipabangan dahil guys. So, Kukugat doon niya. isang giingan. So, ano ni? Ay, dagang pabangan. So, they are siya na sila barbecue ang alami kayo lang barbecue. Sige, magbalik-balik ka ni palit. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Karon day sa Zumi pamakod ita tulong adlaw na badari sa pamilakan kay manguli nami na nga po kami mga ko nag-ilis sa medan guys kay sa dugo nami ko agbangka sa agbangka alas 7 kay arang kasugag baud. Kinahanglan mo sabay mi sa kuan sa Agos. Sa Agos ng kuan dagat bitaw. Wa mi kadyo ka kuhag video na to guys, sa mi kadyo ka suri-suri kay wa mi ka ngadtos ka to unsa to nay nato ilang gyud dari nga amot atong atuan way nakaadto na to kay ning kalit man og kaamihan ang suga magbaud. Hadlok pa ni nga to ato mi ka nga tanaw dyan narabot ako no diha guys sa katong mga isda. To unsa to dyan katong turtle Turtle. o katong dapat to kanang na sila dani isang magka wa mi ka kuan guys so karon mauli na mi wa day ko ka kuan jus among gi puyan kay ang mga vlog puro naman to datos dagat sa katong suri-suri datos ilang nakalibot mi sa tibok jud nakasada nga palibot dari sa ilang isla nga gamay ra man isla ha diya guys mao ni among room nice pag among room na pa naman nagkit agkala so sa Zumi buntag jadi si kuan isa to ingani mo may nag-asi maasi kaso ng Maribik no si Maribik yeah grabe na ko diyan na nagtaral ta to kuan so mao ni guys sa man kamera ito man na picnic pa agdagat kabi grabe kasada na daghan pangano dihang mga kuan. Tata. Hi guys, ready na mi. Mo ni ka kuan ning kamera kay mo kalit og kaputi. Yan as Marcos dia. Wa mi mga picture nga tarang ni Zanzan kay jahe man mig kuan guys hangin man. Bantag sa jo. Pwede na ito, pala tuloy ako. Minsan yung buwan. Layo din na sa sir dito sa layo. Sa pikas na sa'yo. Dito. Muto nga sa gyatong kasada. Oo. Niya to. Ambog ito mo na. So guys, sarag tagi dyan sa among guys yan. Mga butan sila dari sa Balingasan. Ay, bilisan! Ano, sorry, kamiyakan. Ano ba ito? Sa Balingasan. Malas na magkakuha na kayo mo sa naon. Darag tagi sa mga kwan sila rin. Mga butan. Parang dito. Ayan, ang pampang lihaw. Ano na ibang pangad to? Opo kayo kayo na. Balingasan kagalingan. Pamilakan din.
Nag-charger ni mga chika sa... Ikaw, daan na yung bag. Batas mo dito, daan mo na. Nagamay na kuya. Ato na mi guys. Thank you. Salamat ha. Bye-bye. Salamat. Kaya butan sila dari. Ubalik rami. Si Buda sa green. Si Jan ba? Balik rami po March. Saghato siya nga ni mo doy. Rapid. Tara guys, si Rapi. Katid na mo. Abi lagi mong pamasayan wa diay. Ansa man? Video? Asa kay adlik na ni sa kay. Dito dia mo. Asa ko nagasakay nga blue? Adira. Hi guys. Uy, lami man po dani no. Daghan may bangka din eh. Tapi ka sa side nino natin sa baka din. Wow, mo din yun ay pang din. Hey guys, dami speak luyo nami guys. Sa nga na ning lugar ah. Pamilakan. Di kaning din nga side. Kanang Pamilakan mo gyapon. pamilakan gapon ni pero pikas siya nga side. Pang sikihor. At bang sikihor. Okay. At bang na ko ni sikihor. Ay mo wild duck dyan oh. Ha? Sa weldak. Asa ko niya tong sakyan day kaning nga blue day? Ato yung sakyan ano. Lawod, bagtas mo na ba? Kato. Subay naman ito mato. Ato mo agyan ng kuano. Tay sa itasan nimong kuano kira itasi mong kuanday. Kapatag short pa. Diyan nagatong green diyan. Tuwa na niya gida. Raso ng kuano. Gidan tay sige. Aja nang papalapad og drone nak video ra. Hala luha nang imong kaninday. Taysa kay sa ato sa ikon ang kuan. So guys, daday mi sa kuan gihatod nila guys sa likod dari sa isla at bang sa Sikihor. Grabe daghan na sila dari mga kanang dato pa ni sa amo guys amo sining panguhaon nga kuan jan day nagpalupad og drone padapad-laparan mi sa dari hadlok ka panang pag-ulia guys kay bad weather si Jack. So ning tabok pamig lakaw pamig guys og ladyo-ladyo. Ladyo-ladyo ang lakwan guys gikan dari sa daplin sa ratay arang kalutay dun Jack. Siyempre natural aga ng bangka di pwede mo sudso dari sa way dagat. So maglakaw din medyo ladyo-ladyo ron. So, giunos mi. Iwan mi guys. So, mao na ang pamilakan. Gamis kilid nagsubay. Dito mo lagi mas abang sa sikuling sakay na ako ng labdan ni nga manggi. Tungguan das ni Agi. Hi guys, yabot na namin na Miss Baklayon. Ja, si John Mark na lipeng sa kanang bangka. Day, kanang pag day. So guys, si Jan kasi tar si Zagdi na ko sa mabalik da. Mga lagi da. Pagkauli noon, sa kanon si Jan na kuan guys sa gidagat sa pagpauli noon namo. Guys, yung po mi diyan namin sa Baklayon guys. So, may kabanta. So, duman lagi mig biyahe. So,
So mamahaw sa amin. Dami sa sud sa merkado sa kuan guys. Bakla yun. Diya guys, since sa may merkado, ngita may daring isda. So, ang amang napalit guys, tilapia. Kay way lang isda daari. Hey guys, good morning. Nakauli na demigikan sa isla. So, dito sa Baklayo, namin na kuan na itang isda. Dahil man ako glimbyo, ahan isdang kataan. So, ahasan isdang pritohon da na sana butangan o gata. So guys, magkuan ako. So guys, magkudkod na ko glubi. Kahit sinuban to ng tilapia. Laki sa prituhan ng tilapia, kaya magkudkod ko kaya para hindi na siya na magkadyo para hindi magkudkod na sinuban na gagawin. Pito sa ko guys, pito na daan natin tilapia. Diyan. Kudkod ko, lubi. Pito sa ko guys, pito na daan natin tilapia. Diyan. Diyan guys, ang naobserbahan na to sa ilang isla, kuan. Ano silang gamaza, dako pag anong sitio sa sitio puti, dito sa Alicia. Ang gamaza ra guys, malibot na siya kanawa pero sa kaoras sa tibok isla. Ang gamaza ra, diyan. Katong tiguang nag-isra to guys. Kuan. Ang ilang isla kanang maragusaray gigikanan nila ba? Matigilin sa tiguang. So guys, darak panakot. Jakay naman lagi dami saling amahong dia. Gikan ni siya sa pamilakan. Ang ipailam dari guys. Ang ipailam dari da. Yan. Ang ipailam sa kuan. Na nagpanakot diha. Nagpanakot dia sa ilang mo niag amahong. Unja tuno guys. So anong napatanawa pagkumot. Na anong gigamot. So guys, di dyan makumplito di mapatagutan ang gibutangan og pitsay. Diyan na guys. Kung panagot gata. So mo na nigis piso anang ibutang kay kutas na. So kutasan dyan dito guys kay dito sa isla. Kami kadyo ka kuan to kay Vasile restaurant. Diyan problema na to, kanang pagkan kinahanglan orderan pa nimo sa paluto ka. So di pad kamahalan naglang mga pagkan dito pero wala din sila yung mga display dito mga pagkaon mo nang kutas jud ka adto dito kay mga bawon. So kinahanglan jud kang order ka sa katong mga kuan kananan ja. No na nga magluto sa mi jud ang kuan guys kay kutas sud sa tulo ka adlaw jud dito kakaano. Kuan puro pagkana ba dito kay pagkaturang kuan sugba-sugba. Tong barbecue kay mara di madadali dadto sa di pud ka mahalag lang barbecue. So mananig ahang kuan gani niluto nga kuan tilapia karon tatan mga ano mi kay kamera mas imim dari na bilin na tama sila sa lista sila sa ang agang mga manghod. Gana guys, tilapia o sa to na kanin sana Mahong. amahong amang gisinuban paghadi Bilang ng road naman. Ja guys,
mga sa amin, sa wala dito ang vlog karon. Daghang salamat sa way sa wanin sa pag-support o patlano sa mga vlog. Bye bye guys.